Ato karong tan-awon ang wali ni Pedro bahin sa kaluwasan. So sa mga buhat kapitulo 2 bersikulo 14 hangtod na sa 38. So mao ni ang mensahe ni Pedro bahin sa kaluwasan. Pero ato lang siyang pilian or laktawan ang uban nga mga verses para nga dili kay siya dugay. Ingon sa verse 21 sa buhat kapitulo 2, verse 22, mga igsuo, mga taga-Israel, pamati kamo si Jesus nga Nazaretnon o sa katawo kansang Dios nung otoridad, tinaw nga gipadayag sa Dios diha kaninyo. Pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang ug sa mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot mitugyan kang Hesus nga na kaninyo. Ipatay ninyo siya pinaagi sa pagtugyan ninyo kaniya ngadto sa mga makasala nga maoy milansang kaniya sa cross. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon kay dili man siya kapugngan sa kamatayon. So dinhi gitawag si Jesus nga si Jesus nga Nazaretnon. So gipaila si Jesus sa iyang nailhan si Jesus sa iyang pagministry. O nailhan siya tungod sa mga katingalahang mga butang ingon sa verse 22 ingon pa niya Nazaretnon usa ka taong kansang Dios ng otoridad tin-aw nga gipadayag sa Dios diha kanino pinaagi sa mga milagro ug mga katingalahang mga butang nga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. So kining katingalahang mga butang gibalik-balik ni sa Bible, no? So dili ini kathang isip lang or duda-duda kundi na hibal-an ni sa gi-record ni sa balaang kasulatan nga si Jesus nilakaw sa dagat, nibuhi og patay og nagpakaon og 5 ka tinapay og 2 ka isda sa 5,000 ka mga tao og imposible na nga mahimo sa yanong tao lamang. O gapasabot na nga si Jesus dili siya ordinaryong tao sa iyang pagka-Dios, no, kundi usa siya ka Dios nga gikan sa Dios, no. So ingon pa diha gawa sa katingalahang mga butang ingon pa sa verse 23 ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot mitugyan kang Hesus nga na kaninyo. So ang kamatayon ni Jesus dili ni although na ay nagpatay sa iya na ay na mo hinungdan nga na lansang siya pero dili na buot ipasabot nga sila ang pinakahinungdan nganong namatay si Jesus dito sa cross Kalbaryo kundi ingon sa verse 23 ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot mitugyan kang Hesus nga na kaninyo. Gipatay ninyo siya pinaagi sa pagtugyan ninyo kaniya ngadto sa mga makasala nga maoy milansang kaniya sa cross. So kini pagbuot sa Dios nga patyo niya ang iyang anak aron mapasaylo ang sala sa mga motuo kaniya. O dili lang namatay si Jesus kundi nabanhaw usab siya mo nang diri sa verse 24. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon kay dili man siya kapugngan sa kamatayon. Ug usa sa mga example niini mao si King David, isa siya sa mga naghisgot bahin sa ginatawag nga kamatayon ni Jesus. Dayon pag-abot na sa verse 32 ingon pa niya gibanhaw sa Dios kining maong Hesus ug kaming tanan mga saksi niini. So kining pulong kaming tanan 120 ka mga tao kining nagahisgot or nakakita, nakasaksi sa pagkabanhaw ni Jesus. Dili lang siya nabanhaw kundi mikayab usab ngadto sa langit. Ingon sa verse 33, ituboy siya ngadto sa tuo sa Dios og gidawat niyang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan ug ang inyo karong nakita ug nadungog mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. So dinhi ang pinaka-issue diri gina-question ang mga magtutuo nga nagsulti sa lain-lain nga mga pinulungan sa mga tao nga kuno sila hubog ang uban gisudlan sa daot ang espiritu or hubog sila, no, sa kapitulo 2 bersikulo 1 pero gitubag na ni Apostol Pedro nga gisudlan sila sa Espiritu Santo or nakadawat sila sa Espiritu Santo. So dinhi gitubag ni Pedro ang ilahang question sa mga magtutuo
nga kining mga tawhana dili sila hubog, kundili nakadawat sila sa gasa sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo. Ug giwalihan ni Pedro kining mga tawhana. Ug dinhi pag-abot na sa verse 36 mo ni ang summary sa pagwali ni Pedro ngadto kanila. Ingon pa sa verse 36, usa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan nga masayod gyud nya kining maong Hesus yan yung gilansang sa cross gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Kining pulong Ginoo ug Mesiyas gapasabot ni nga ang tanan nga pagkatao ni Jesus, ang iyang mga milagro gapakita na nga dili siya gapakita na nga Dios siya nga gikan sa Dios mo nang sa dinhi Ginoo ug Mesiyas but ipasabot nga gapakita na nga si Jesus Dios siya og pinadala gikan sa Dios mo nang Christ or Messiah, no? So ingon pa sa verse 37, sa pagkadungog niini sa mga tao daw gikumot ang ilang kasing-kasing og giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles, mga igsuon unsa may among buhaton. Sa lain nga pagkasulti, mga igsuon unsa may among buhaton aron kami maluwas, no? So pag-abot na sa verse 38, mao ni ang kuman or gisulti ni Pedro ngadto kanila, pag hinulsol ang matag usa kaninyo kinahanglan nga mag-hinulsol, change of mind and purpose, no? Pagbiya sa sala ug pagbalik ngadto sa Dios mo nang ingon sa unang Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 9, pagbiya sa sala ug pagbalik ngadto sa Dios. Ang paghinulsol apil niini ang pagkadlok sa silot sa sala gikan sa hukom sa Dios ug sa pagbiya sa sala ug pagkupot sa trabaho nga gihimo ni Kristo Jesus didto sa cross Kalbaryo. Muna nga dinhi makita nimo nga si Pedro nag-awhag sa mga nagapaminaw kaniya na kinahanglan sila maghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala aron masinati nila ang tinuod nga pagkakabig. Kay kun dili sila mobiya sa ilang mga sala, sigurado nga wala gyud mahitabo nga pagkakabig sa ilang kinabuhi. Mo nang ingon pa niya dire, gawas nga paghinulsol, ingon pa niya and be baptized or pagpabunyag. Ang pagpabunyag wala ni labot sa kaluwasan, no? Dili po maluwas ang tao pinaagi sa pagpabunyag, no? Sumala sa giingon sa uban. Kundi si Pedro nag-awag ngadto sa mga naghinulsol og nibalik ngadto sa Ginoo nga ilang ipakita ang ilang pagsunod sa Ginoo pinaagi sa water baptism. Mao nang iyang kahulugan. So alang kanila delikado or kuyaw apan ila kining himuon alang sa Ginoo, sa ngalan sa Ginoo. So mao ni ang tinuod nga mensahe ni Apostol Pedro ngadto kanila, taas-taas siya pero dapat nato siya katunan kung unsa ang giingon sa balaang kasulatan.